Uy, guys. Ay, dili. Liki. Hi. Guys, ligo mi, guys. Ligo mi. Yung mag-shades di ay. Guys, dahil pa tayo. Asa mo dai? Liki. Uy, mag-shades dai, maligo dai. Dili, uy. Dingan, balik-balik. Uy. Hi. Asa mo dai? Guys, pudong na mi, guys. Ato mi sa Liki. Abot na mi, guys. Wa pa dai. Excited? Happy naman, guys. Ha? Nasa mano? Okay. Oh, Hindi hilat ng buong mundo. ayaw na buwang-buwang ha. Maligo mi sa cold spring. Pupunit man na. Kaginay. Sama ba? Uy. Dili ko sila na. Doon na. Ayaw sa Yung asa inyo butang niyo. Dero. Dari sabi ko. Jilan? Ayaw mo ba? Tugnaw. Ayan.